Uy, ladies and gentlemen, syempre, good evening sa tanan. Archie Lapayo, GCR, Watson Learn. Ni atong 1963, bulan to sa Disyembre, dito sa eskwelahan, nagbuhat kami Christmas tree. Taas ang aming Christmas tree, tungo'y suntok sa kisami. Dagdagan ang mga suga, may pula at sulok birni. May estudyanteng babae, may kakat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dahon, sanga nag-isi ang iyang panty. Tuhan ako bukhagdan, aron iyang kanaugan. Apan dili siya makatikang, kay ang hagdan usaray ang may estudyanteng babae, mikakat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dako, sanga nag-isi ang iyang panty. Mikakat ko kay tabangan ang estudyanteng babae. Nangahulog ni way swerte, kay nabalik man ang Christmas tree. Nahibilin ang iyang panty, kung di ay ang iyang panty. Agli-li kuwa ay panty, kung di ay ang iyang panty. Bakit ay ang iyang panty?